Ginoong Dios, salamat sa imong grasya ug gugma nga naguban kanamo karong adlaw. Sa paghiusa namo sa selebrasyon sa imong pagkatawo, amo kang giila isip tuburan sa tanang panalangin. Pagapasidunggan namo ang imong ngalan pinaagi sa pagkahiusa ug sa pagpaambit og kalipay sa matag usa. Tabangi kami, Ginoo, nga among masabtan ang tinuod nga kahulugan sa Pasko, ang gugma ni Hesus. Ang among mga kalipay ug handumanan karon pagalauman nga magpadayon hangtod sa among kaugmaon. Kini tanan among gipangayo diha sa ngalan ni Hesus.